We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live din sa GMA Complex sa Rakbayan sa Sugbo, ako si Cecil Quibod Castro. Arat na Cebu Concert gidagsa sa mokapin 100,000 ka mga tawo sa sulod ug gawas sa Cebu City Sports Center. Cebu City Mayor Mike Rama ug opisyal sa kapulisan midepensa sa kalihukan diin ginagmay lang kuno nga problema ang nasugutan. Ani ang report. Ingunin ni ang eksena sa gawas ug sulod sa Cebu City Sports Center din makita ang bound sa mga tawo nga gusto makasulong sa Arat na Cebu Concert. Nagdasok o nagdinuutay na ang mga tumatanaw tungod sa kadaghan nila. Gani ang uban halos di na makaginhawa o naapay mga nasakitan tungod sa dinuutay. Kung inyong makita, no, siguro, nga dunay mga pagtinudlanay. But in general, ato yung nasecure ang mga event. Giklaro ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang DCDO sa CCPO nga walay nahitabong stampede sa ang pipila raman ang nakaangkon o ginagmay angol sa lawas, lakip na ang mga sakop sa kapulisan. Mato ni Parilla nga mukapin sa 100,000 ka mga tao ang naas sa sulod o gawas sa venue sa concert. Taliwa sa nahitabo, giluagway sa kapulisan nga malinaon ra o nagmalampuson ang konserto. Next time nga dunay mga event, there will be a unified and uniform nga protocols sa tanang rallies. Ang Chief Pathologist sa Department of Health Region 7, Dr. Mary Jean Lorice, may padayag sa kabalaka nga mamahimong super spreader event ang konsyerto. Hinoon, giingon ini nga panahon na nga mohimo silang shared responsibility ang mga tao sa pagpuyo kauban ang COVID virus. Giulagway sa mayor nga dakong kagawasan kini sa mga tao nga dugay ng natanggong tungod sa pandemic. Gidugang ni Rama nga bukas na ang Cebu City sa mga dagkong kalihukan nga walay limit sa gidaghanon sa mga taong mutambong basta musunod lang sa minimum health protocols. The city is open sa mga huge activities. Yes, yeah. No limitation. No limitation, no limitation. But as long as the organizer will also follow. Samtang base sa gipagawas nga pamahayag sa organizer nga wa kunoy major incidents sa bisan ginagmay nga krimen nga nahitabo atol sa kalihukan. Gipaniguro usab nila nga nasunod ang minimum health protocols ug nagpasalamat usab sa mga tao nga nahimong kabahin sa kalampusan sa Arat na Cebu Concert. Kauban si Cleofer Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Niay na pildi sa Tigbakayan ang nipusil patay siya ang kontra diha sa barangay Lagtang Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femery Dumabok. Patay diha diha dayon ang 46-anyos nga si Raul Ibrado, taga barangay Kandulawan. Samtang gipangita sa kapulisan si Roger Fuentes ang suspetsadong mipusil sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, gingong gisungog sa biktima ang grupo sa suspetsado nga napildi sa Tigbakay. Nasuta usab nga daan ang adunay kasungian ang duha. Naigo siyang ulo ang biktima nga may hinungdan siyang kamatayon. Nasuta nga ang asawa sa suspetsado ang paryentira sa biktima.
Gisubay sa kapulisan kung nalambigit ba o kaso ang biktima o suspetsado human gingong nalambigit ang biktima sa pagpamusil kaniadto. Uban ni Jun Solon o Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Gisugda na ang face-to-face classes sa labing unang batch sa mga eskwelahan sa Dakbayan sa Mandawi. Mga estudyante mihangup usab niini og na-excite nga nagbalik eskwela na. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang Cesar Cabahog Elementary School sa Barangay Look sa nagbalik face-to-face classes sugod karong adlawa. Sa maong eskwelahan, mga grade 6 students ang gipatunga on-site. Aron matuman ang social distancing, gitunga ang schedule sa matag section. Ang unang grupo mutunga Lunes ug Martes, samtang ang ikaduhang grupo Huwebes ug Biyernes. Miyerkules ang disinfection day sa eskwelahan ug ang nahabiling mga adlaw mag-modular learning ang mga estudyante sa ilang mga Pinoy-anan. Mabantayan sab sa mga classrooms dunay air purifier nga gipamutang ug disinfection box. Kaganiha, diretso nag-lecture ang mga magtutudlo. Pipila sa mga estudyante na lipay nga nag face-to-face classes na. Lain na mag-i-dip if ang teacher mo mag-kuan, mag-discuss kaysa sa mama kay kuan ako mama kay high school graduate raman. Akong mama mag-i-dip papa sir kay na may trabaho. Ya ako may magbantay sa akong manghod. Bantog mas ganan ko, face-to-face kay makasabot kog samot. Gisiguro sa eskwelahan nga mapatuman gihapon ang health protocols alang sa kaluwasan sa mga estudyante ug magtutudlo. Sa sunod buwan, laing batch sa mga eskwelahan sa Mandawi ang musugod na sab sa ilang face-to-face classes. Apan gikinhanglan una nga ma-inspeksyon ang mga tunghaan, una pa sila katugutan niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 5.1 kilos nga shabu nga nagkandidat sa dulaan 35 milyones ka pesos ang nasakbi sa duha ka suspekato sa bypass operation sa Panganiban Street, Barangay Pahina Central, Dakbayan sa Sugbo. Unang nagpahiga ng operasyon ang Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office sa maong dapit. Nailahan ng mga dinagpan nga sila ang Shil J. Centino, Coyno alias 2J, ug Dennis Centino, pulos 24 anos. Si Centino, giisip nga high-value individual. Sumani Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla nga adunay grupo ang masuspek apan gisuta pa nila ang gigikanan sa drugas. That is only from CDEO, but for the entire Cebu City accomplishment during this sa Clio, we have confiscated 6,000, more than 6,000 grams of shabu or more or less 6 kilos. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buto-buto sa arma sa sitio Mangal, Punta Engaño, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nagkuhaan og video sa Osaka residente sa Condotel sa dapit. Kasungian sa luna magitumbok nga hinungdan. Si Luan meron din na dunay live report. May. Yes, Lan, wala hinuoy na kalas o naangol atol sa mong hitabo. Busa nagtuo ang Lapu-Lapu City Police nga pagpang-intimidate lang o pagpanghulga ang tumong niini. Dili maklaro kung kinsa ang mga nalambigit niini. Sa awahing bahin sa video, makita ang haduol kini sa Condotel ug sa laing property diin adunay guardhouse sa usa ka establishmento. Uban ang mobile patrol unit sa Police Station 2, gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang dapit na hitabuan. Wala kami tuguti sa mga gwardiya nga makasulod sa dapit na hitabuan. Apan ang usa sa mga gwardiya nga duty niya tung Biyernes sa hapon, miingon nga igo lang silang gisugo sa management sa pagtangtang sa barikada nga giingong gibutang sa mga claimant sa luna apan kalit lang silang gipamusil. Isog mo kayo sila, ma'am, niya. Murag, bati ko kayo kung amo ko nung ipugusok tangtang. Naa ko na yung magkadinuguay, diyo ko no. Maayo na lang, kayway ni usa kanila ang nangaangol. Nagsige nila pusil, niya.
giparakrak nila gumayo sa mua. May gina nga na shot mi sa ilaw, naratol mi mami. Nagtuong mi dimika ulit sa amo. Apan lahi ang bersyon sa Banayng Daitol nga usa sa mga claimant sa luna. Matud ni potensya na Monching Daitol, sila ang kalit lang nga gisong sa mga armadong tao o gipamusil. Maayo na lang usab, kay nakaambak sila sa dagat busa way na igo kanila. Abi na mo gangamong barikid may ilang gubun, ma'am. Sus ni attack man sila diri na mo, ma'am. Diri kanang among kuan diha kanang gate. Pag attack nila nagan mi. Ya, dayon ilang mang gipamusil. Gipakita pa nila ang mga agi sa bala sa nahitabong buto-buto sa armas niya atong Biyernes sa hapon. May bala pa nga nagungot sa sanga sa kahoy haduol sa ilang mga balay. Ang kasungian sa luna, padayon pang girusulbar sa korte. Apan nakapakita ang Banayng Daitol ug mga dokumento sa City Hall nga nagpakita nga ang gitukuran sa guardhouse sa establishmento sakop sa Barangay Road. Apan sila nga mga residente sa dapit dili tugutang makaagi kay matud pa iya kini sa usa ka pribadong establishmento. Dili na pwede nga dili na ablihan ang gate kay ang salvage zone ilang gisiradan. 7 ka ektarya hapit ang salvage zone nagtuyok. Nya ang Yuta Homestead, public land, na 20 meters salbidsun. Hinungdan, nga gikinahanglan silang mamidpid sa dagat aron makagawas og sud. Tungod gigididan ang mga residente sa Sityo Mangal nga makagamit sa Barangay Road, kini na lang floating dock ang ilang gigamit aron makahatod kuha og tubig og mga pagkaon og lisod kaayo alang kanila, ilabi na kundag ko ang bawd o bakaha taob. Samtang atul sa investigasyon sa mga sakop sa Police Station 2, nakuha ang usa ka improvised dynamite o duha ka empty shell sa 9mm. Apan way matumbok ang mga pulis nga responsable sa hitabo. Both parties, ma'am, amo nang i-assist kung gusto sila mo file og kaso, kung kinsa agrabyado nila, amo nang i-assist o naabot sila yung mga private lawyer para ma-file nila ang kaso. Lan sa pagakutlo ning balita, padayon pang gi-consolidate sa lokal nga kagamhanan ang mga dokumento aron masuta nga ang kini nga guardhouse nasulod bagayod sa Barangay Road. Kini human gikatahong mi-intervene na ang DILG. Sa pagakutlo ning balita, wala pamuluwat og pamahayag ang management sa naasoing establishmento. Lan? Daghang salamat Luan May Rondina. Subling gisaulog ang taka sa Talisay City. Humanakan sila sud sa duha ka tuig tungod sa pandemya. Ang report ni Femery Dumabok. Ning tuiga kay luag na ang quarantine status sa probinsya sa Sugbo. Gisaulog sa dakbayan sa Talisay ang ika-77 ka tuig nga kasumaran sa taka sa Talisay sa miaging Sabado. Gitambungan kini sa mga veterano o representante sa mga nasod sa Japan o Estados Unidos nga gipasidunggan. Mitambong usab ang mga personnel sa mga law enforcement agency. The 77 takas had showed that we need the help of people to be liberated. That we need the help of our friends, we need the help of our allies to move on for freedom and to be liberated. Sa landing area, gihimo ang volleyball tournament sa mga batanon sa pagkahapon. Sa pagkagabi, mabulukon ang subling pagbukas sa plaza sa barangay Poblasyon, isip kabahin sa tourist destination sa Dakbayan. Mga maanindot nga dayandayan o mga gamit nga dulaanan sa mga bata ang makita. Gitapos ang seremonya sa usa ka fireworks display. May mga pulis nga destino sa plaza aron magpabilin ang kahapsay o galinaw sa dapit. Uban ni John Solono, Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak! Human sa rollback sa miaging semana, sugod ugma laing aumento sa presyo sa produktong petrolyo ang ipatuman. Anong report ni Nico Serino? Bisi kining gasolinahan sa barangay Kasambagan ng Dakbayan sa Sugbo, dihang among naabtan kaganiha. Matud sa tagduma sa gas station, daghan gyud kuno ang customer nila matag Lunes kay sugod sa semana alang sa trabaho, negosyo ug eskwela. Gawas pa sa uban, nga giingong nagpagasolina ng daan kay may lain nga oil price hike ugmang adlawa. Sa abiso sa mga oil companies, sugod ugma, muumento og 3 pesos 40 centavos kada litro sa gasolina, samtang 8 pesos and 65 centavos kada litro sa diesel. Kung ipadala sa muha, mag-base ra sad mi sa taas. Bonus. 6 a.m. Ang ginalo? 6 a.m. Ang mga tricycle driver nga among nahinabi,
hugot kuno nga mag-monitor sa presyo ug mang adlawa ug sa epekto niini. Kinilabi na kay ugma pamansab mo epekto ang fare increase alang kanila dito sa Mandawi. Naanad din yan na sir, basta ubituhan na mong 50 cent. Naanad din yan, abot kitong 80. Pero si Tintan lang kapin. Ugma ni magsugod og sa 15-15 niya, ugma umin na pag iuminto gisugat. Sibararan pa ni. Sibararan pa ni, ugma sa ipiktuhan na para namang madriver. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisda. Kini ang traffic situation karon diha sa may Gurordo Avenue nining mga oras sa mga Kapuso Hapsay ug wa pay sabod ang dagan sa mga sakyanan both lanes luag pa. Kini ug uban pang mga balita sa pagbalik sa Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Usa sa mga suspitsadong nagmotorsiklo na si Kupuman sa Ginugdanay nga nitabo samtang gisusi sa Talisay City Police ang posibilidad nga may local group nga galihok sa Dakbayan. Ang report ni Femery Dumabok. Video kini sa Talisay City Police Mobile Group nitong Biyernes sa kadlawon. Naatlan kining gridahang mga tulisan nga nagmotorsiklo dihang mitubag sila og snatching alarm. Nabantayan sa mga pulis ang wa maghilmit sakay sa Y plate number nga motorsiklo. Gimanduan sila sa pagpahunong apan ni pasutoy na hinuon sa pagpadagan. Nisuot-suot pa sa mga eskinita diha sa Barangay Dumlog padung sa SRP hangtod na sa Carmen Village. Milihay gihapon bisan kuna corner na sa lain pang mobile group. Mikanaog ang angkas ug midagan pasod sa usa ka eskinita. Nasikop sa mga pulis si Jose Aninyon ug nakuhaan og .38 revolver ug cellphone nga gituwang kinawat. Gipangita pa sa kapulisan ang nagmaneho sa motorsiklo. Niadtong weekend nasikop pa sabang iya mga kaubanan nga sila si Ayan Abindan ug Jade Lauron atol sa bypass operation. Nakuhaan sila og kapin sa 100,000 pesos nga balor sa illegal nga drugas. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga gipangita nila mga kaubanan sa mga dinakpan. We are working on sa ilahang mga kining accomplices, no? Natay mga names na and locations sa ilang mga kauban. Grupo din sila, sir. Sa mga local group. Local lang ni sila. Nasikop usab sa laing bypass operation si Adelaida Garcia sakop sa Salisigang. Awhag sa kapulisan nga sugan sa mga barangay ang ngit-ngit nga mga dapit isip pamaagi aron mapakgang ang grupo sa mga kawatan o pamutangan og movable outpost. Uban ni Jun Solono Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Human makasugod na sa expanded limited face-to-face classes ang sagad sa mga tunghaan sa Lapu-Lapu City, mga junior police officers sa mga pampublikong tunghaan gipaubos sa training sa ARNIS. Si Luan Mirundina sa report. Atul sa culminating activity, sa ako ay batang arnisador, gipakita sa mga junior police officers nga maantigo usab sila sa arnis, malalaki man o babay. Ning higayuna, wa na gipaagi sa online lecture kundi sa aktual na gayud nga panagsangka. Human nakasugod na sa expanded limited face-to-face classes, inanay na usab nga gitugutan ang mga contact sports ug martial arts sa mga tinunan. Nagsunod lang gyud mi sa mga health protocols nga nami giset nga mga standard kung unsay mga pamaagi kay new normal naman gyud ta. Mo na nga ang mga bata gi-require namo nga kinahanglan ang tanan vaccinated na para makaparticipate ani nga event. Ang programa gipasiugdahan sa DepEd Lapu-Lapu City aron gawas nga matudluan sa self-defense ang mga junior ug senior high school student leaders malikay usab sila sa mga bisyo sama sa droga. Ang SEA Games national coach nga si Junel Pipito ang migiya sa mga tinunan. Pag pwede na pag face to face mo to ato nang giratsyada na pwede ni ato na mi ang mga schools diyan hidinhi nya ang island schools among gi-visit together with the ARNIS team unya karon mo na ni ang competition. Uban ni Marlon Melgazo o Grod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisda. Atensyon sa mosakay og tricycle sa Mandawi City, tag 15 pesos ang minimum fare sa tricycle sa Dakbayan sa Mandawi. Ang report ni Nico Sereno.
sugod ug mang adlaw tag 15 na ang minimum fare sa plitihan sa mga tricycle sa Mandaue City. Aprobado na sa Konseho sa Dakbayan ang resolusyon sa Tricycle Regulatory Board nga patas-an ang plitihan. Gikan sa 10 pesos nga gipatuman karon tag 15 na ang plitihan kun diin upat ka pasahero ang makarga. Apan mas mahal ang plitihan sa tricycle kun magkagamay ang ikarga nga pasahero. 20 pesos kun duha o tulura ka pasahero, samtang 25 pesos kun usara ang ilang karga. Gipasakaan ang plitihan kay ni reklamo taon ang ato mga tricycle drivers nga gamay rigid kayo, alkansi sila. Labi na karon nga nagsigig sakab. Sa pagsusi sa GMA Regional TV, gihangop sa mga tricycle drivers ang aumento nga makatabang kanila. Apan ang uban, nagpaabot pa hinuon sa taripa nga i-issue sa City Hall. Sanglit ang ubang mga pasahero, mangita sa abyud kuno ni ini ug dili mo bayad sa bag-ong rate sa plitihan kun walay taripa. Bintahan na lang, 15. Bintahan na lang na bagay sa Jis. Ang Jis, ginmahal na kayo ang gasolina. Dili ra kay bugot mong gasolina. Okay ra 15. Okay ra 15. Okay ra. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang Commission on Elections kun COMELEC may pahimangno sa mga kandidato sa pagsumiter silang expenditures matag human sa ilang rally. Ano ang report? Dili lang inigkahuman sa eleksyon mo simiter ang mga kandidato sa ilang mga nagasto, kung dili mataghigayon nga matapos ang rally. Sumaan ni Attorney Ferdinand Guhilde, ang regional attorney sa COMELEC Region 7, nga gitumong kini aron masairan kung pila ang mga nagasto sa mga kandidato silang pagpangampanya. Kinahanglan sila mo submit og ilang statement of expenditure sa mga rally within 7 days after sa public rally ngadto sa COMELEC. Failure to submit becomes election offense. Gipang himugutan usab ni Guhilde nga higpit gidili ang pag-apod-apod o pagkaon o paghakot sa mga tao nga mutambong sa rally sanglit gidili man kini sa election laws. Giyawhag sa COMELEC official ang mga tao nga moduso o reklamo sa ilang buhatan kung makakita o mga kalapasan inubanan sa mga ebidensya. Ang kaning paglimpyo nato o pagpahigayon sa hap sa credible nga election, it is everybody's responsibility. So kung doon natin mga butante or mga tao, mga individual nga nakakitag mga kalapasan, mas maayo sila mismo mo'y ma-execute o affidavit complaint against sa mga kalapasan o sa kandidato o partido. Samtang laing gibantayan sa COMELEC ang pagpasagad og butang sa mga election propaganda materials gawa sa mga common poster areas. Gidili ang pagbutang sa mga posters sa punuan sa kahoy, postes kuryente, sa barangay hall, eskwilahan, tulay ug skywalk. Samtang gikinahanglan nga mosunod gyud sa nalatid nga gidak-on sa mga posters gawas lang sa mga anaa sa private property nga kasamtangang naka-TRO karon sa Supreme Court. Dunay TRO karon gikan sa Supreme Court nga bawal ibaklas sa COMELEC tungod kay duna sila petition pag-question sa rules and regulations sa COMELEC kung sakto ba nga manginlabot mi sa campaign materials nga naa sa private property. Kauban si Clifford Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kinatong latest update bahin sa atong panahon, karong adlawng Lunes, Marso 28, 2022. Sa pagkakaroon, kapatayon tang gamonitor aning LPA sulod sa atong Philippine Area of Responsibility na naka-embed o nagasubay pod sulod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Kagaling ng alas 3 sa kaadlawon, kining LPA anaan na himutang 20 kilometers northeast o amihanang silangan sa Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Coordinates 7 degrees north, 122.2 degrees east. Nagpabiling ubos ang higayon nining LPA na mupurma ngadto sa usa ka bagyo pero makamugna gihapon ni matag-umon na kalangitan o magpaulan gihapon ni karong adlawa sa Southern Mindanao,
hilabi na nga diri sa Zamboanga Peninsula, Sulu ug Tawi-Tawi. At tibuok Visayas ug ang Occidental Mindoro, makasinatig arang-arang na panahon, apan aduna lang gihapoy mga kahigayunan sa mga lumalabay na mga pag-uwan, pagpanugdog ug kilat. Ug mao na ang atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang ang atong official website ug diri lang takutob gikan diri sa buhatan sa DUST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tangtanan. Atensyon mga kapuso, think before you click. Ilabi na ako na dunay makigtransaksyon pinaagi sa social media. Anihay negosyante nga midangup sa mga otoridad, humanahak ang iyang account o gigamit sa pagpangulekta o kwarta sa ilang mga kaila. Din miabot na sa kapin 200,000 pesos ang nakuha sa scammer. Anihay ang report. Mituyo sa pagbisita sa GMA Regional TV ang negosyanteng si Ernswell Abad aron ipahibaw nga nahak ang iyang social media account o gigamit ang iyang ngalan sa hacker aron makakolekta og kwarta sa iyang mahigala. Mato ni Abad nga mukapin sa 200,000 pesos ang nakolekta sa hacker gikan sa iyang mga kaila, pinaagi sa iyang e-wallet. Modo sa hacker nga manghuam og kwarta kay naa siya sa emergency aron madali og pagpadala ang kwarta diin ang kinadak-an nga nakuha 50,000 pesos. Tungod kay negosyante man siya, mutuo raw sabdayon ang iya mga kaila o kliyente kay makabayad man dayon. Nag-PPM na sa mga tao, nangihingi daw ako ng pera na with interest the next day. With amounts of 20 to 30,000. Maya-maya, nagte-text na yung mga kaibigan ko na, oh, nakasend na ako ng money, 20,000. Pagkahapon, nanghingi naman daw ng additional 10,000. Sumani Abad nga nakuha ang iyang account sa social media sa nagpaila usab nga iyang kaubang negosyante kinsa may unang na biktima. Gingnan siya nga i-appeal sa grupo ug ipa-click lang ang link ug dihang iyang na-click, gihack na ang iyang social media account ug dili na niya maabli. Nasayod lang siya nga na-hack ang iyang social media account dihang mitawag ang iyang mga kaila nga nakapadala na sila sa kantidad nga gipangayo. To all my friends na friends ko sa Facebook na nagchat-chat ako, it's not me. I'm not asking for money. If ever I'm asking for money via my account, I will really call you. I won't do that via chat. Kasi hindi ako pinalaki ng magulang ko na bastos, manghihingi. Sasabihin ko lang sa chat. Gireport na sa negosyante ang hitabo sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa PNP ug nang hinaot nga maksyonan. Tambag niya sa mga tao nga mag-amping og dili dayon mo salig ilabi na sa social media aron dili mahisama kaniya nga nabiktima. Kauban si Cleofer Lumayag og Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. NCAA Season 97 gisugda na. Star-studded nga opening ceremonies gitutukan sa mga nananaw sa telebisyon og online. Samtang seri ang mga giatangang live game sa basketball tournament, pinaagi nining report. Mura o musical variety show, gumikan sa kadaghan sa mga stars, ang Stronger Together, the NCAA Season 97 opening ceremonies ni atong Sabado. Sa mga host pa lang, star-studded na kay kauban nila si NCAA host Martin Javier o Sofia Senyoron, sila si former Miss Universe Philippines 2020 o kapuso actress Rabia Mateo o kapuso actor Manolo Pedrosa. Present sub sila si Asia's Limitless star Julian San Jose o kapuso singers Jeremiah Tiangco, Neff Medina, Vilmark Viray, Anthony Rosaldo o Gareth Bolden nga milingaw sa mga mananaway. This season may mga bago tayong makakasama sa coverage ng mga game. Narito po ang NCAA Season 97 Courtside Reporters. Gipaila-ila sab ang 13 ka NCAA courtside reporters o giparada ang NCAA member schools nga magtigi aron makabot ang kampyonato sa basketball tournament. Sa iyang mensahe, gipadayag ni GMA Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon nga excited na ang GMA aron dadon ang bagong NCAA season sa kapuso viewers. Despite the challenges brought about by the global pandemic, the NCAA
in close coordination with GNA Synergy, soldiered on and successfully staged a unique season of sporting events last year. And today, we are opening NCAA Season 97. Sa unang live game sa men's basketball ni atong Sabado, gipildi sa NCAA Season 95 men's basketball champion nga Letra Knights ang CSB Blazers sa score nga 67-63. Daog sab ang San Beda Red Lions sa LPU Pirates nga 84-76. Ang NCAA Season 97 opening games gitambungan sa NCAA Policy Board and Management Committee gikan sa San Beda University, Colegio de San Juan de Letran, San Sebastian College Recoletos, Mapua University, Emilio Aguinaldo College, Arellano University, University of Perpetual Health System Delta, Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines University, ug sa De La Salle College of St. Benilde sa pagpangulo ni NCAA Chairman Dax Castellano. Mitambong sab ang GMA Network Executives nga gipanguluhan ni First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso. Mitambong sab aron mopakita og suporta ang mga opisyal sa Commission on Higher Education sa opening days sa NCAA Season 97. Gahapon, nagmadaugon ang Arellano University batok sa SSCR Golden Stag sa sikit kaayo nga duwa sa score nga 65-63. Sa duwa sab sa Mapua Cardinals ug Emilio Aguinaldo College Generals, midaog ang Cardinals sa score nga 73-67. Ugma, makita ang sangka tali sa JRU Heavy Bombers ug Perpetual Atlas alas 12 sa udto ug sundan kini sa duwa tali sa LPU Pirates ug CSB Blazers. Makita nga live ang NCAA Men's Basketball Games matag Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado ug Domingo sugod sa alas 12 sa udto sa GTV. Samtang makita ang replay sa mga duwa matag Lunes ug Huwebes sugod sa alas 3 sa hapon sa GTV. Uban ni Rod Prado ug Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak. Moabot sa 17 ka mga armas ang giturnover sa mga karkaranod sa Karkar City Police Station. Human sa subsub nga oplan katok, mao kini ang mga loose firearms nga dili lisensyado nga mga armas. Anaasay tulo ka mga explosives samtang 13 usab ka mga tawo ang nasikop sa Karkar City Police. Tulo niini tungod sa gidili nga drogas. 8 ang nasikop nga adunay warrant of arrest. Samtang duha ang nasikop sa illegal gambling. Ang maong mga operasyon gilusad ni atong weekend isip kabahin sa ilang mga operasyon alang sa malinaon ug malampuson nga umaabot nga piniliay. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil na ang nasa gawas sa nasod nga nikisayod sa madagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ug gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Alan Domingo. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita, mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda, buong puso para sa Pilipino. Ako si Cecil Kibod Castro, ug mayong hapon, mga kapuso.